text me to. Nadulong to tayo. Mama na ibog ito to, oh. Si Julemi Francis. Tugay kay kamak. Sige. Li, picture doy. Hatag daw ng toto. Sige. Lah, pakita ang toto ta. Ta. Ano? Sulimim tayo mga ibga no? Ano sa man, yaman? To, nawanted yung taste mo to. Amang gipicturan. Mada. Daniel Kawasaki Honda Raider Sniper. Ambi daw, muntaw ko. Dili may mao. Oh. Ara. Hala! Number gede ay. Patay, maka-text me tingin ko na eh. Ay, ako din tiksan. Doy! Wala song number kay tiksan sa Rouse Princess Juleme. Nah. Try ko yung text be. Uy, musta? Lah, nanitix number. Isa ka ni. Yung ingon pa jud kay. Musta na ka? Balusan tani, balusan. Okay ra, ikaw. Ah. Yes, salamat ng text video. Nay mo papadra. Dah. Oh, naa. Kinsa day ka? Ay, ako dahil si Kuan Toto Honda. Ay, ikaw day nito? Ay, saman. Katom gini ka crush nimo. Hala ka tining reply na. Look, kato dining crush nimo. Ay. Ay, ikaw dining. Ito. Ayo. Uy crush, pwede ta magkita? I like sabas yung papa. Pwede kayo eh. Aha po dapita. Ay, kaning sugot yun. Dito tayo sa kan, diyan lang dapat dol ba? Nanay ma, magkita daw mi unya. Ayaw tugan ni Papa ha. Ako, anong may tugan pa ka? Mantay lang ka. Pa, mato ko iskilahan ron kay magkuha kog module. O sige, tarong-tarongan na yung module di ha. Palihog sa'yo ha. O pa, naamon po si Benjon. Goy. Asa man ta? Mag-meet me ni Toto dito sa unahan. Tarong na Julimi, kasabat mong papa. Pagdali lang ko dira, ay driving na lang ko ng motor. Goy, dili na ka goy ha. Pagdali ha. Sabantes mong papa. O lagi, magdali lagi ko.
Ganahan, baka si Julie Mia na ang i-prepare, no? Hi, to! Ay, dahil ka. Oh, dali ka. Wow! Okay, maling ko sa taas. Wow! Sana all! Ya, nanangin kag tarong sa mo papa. Nga, nanangit ko niya, pero module, wala akong panangit ako niya. Ah, sorry sa tasa. Bye-bye. Asam kang bata, dugan, ikaw ulit. Ikoy, naman ka diri ha? Sumama sa dilim eh. Ay, Kol. Ikaw rin na. Oo, mas dilim eh. Na, to. To. Ito na ko. Bantay ng bataron. Huy! Naram na mo dira. Uy na mo. Na, si Papa to, daga na to! Thank you for watching! Shout out kay Tekyo, nasa Cagayan. Shout out kay Rimari Ligutom. Shout out kay Sobe, nga mong editor. Shout out kay Timaribig Tanilon and Col Elmer Gumyala. And sa akong mga crush dia. Ito kay Angeline Boris Velasco. Kung gusto niyo po makita ang next video namin, please like, Share. subscribe.